pagkaninduta sa fountain diri sa Pagadian City mga idol. Ayog scroll nga video mga idol ha, kay nindot kayo ako ipakita din yung tanan. Siyempre, so wala pa mining adto dito mga idol, ngani sa diri sa OMG Litson Manok. Kano kay dagko kayo ang ilahang Litson Manok. Busog gud mi isa ka Litson og tunga ra ang among gipalit diri og daghan kayo minangaon mga idol. Siyempre mabi-abihon kayo si Jumari Pakatang mga idol no, nga siya ang in charge diha sa OMG Litson Manok sa Pagadian City at bang sa is mga idol. Siyempre akong gitilawan mga idol, pertigil lamia mga idol. Okay, ning kaon na mi ani mga idol, pertigil lamia, lami kayo timpla og dagko kayo ang paa sa Litson Manok. Manay nga ayog gi-scroll ning video mga idol, humana ning video kay akong ipakita sa inyo garon ang fountain diri sa Pagadian City. So sa amo pagpangaon diri mga idol, na ininduol na ngayog pagkaon kay gutom daw siya. Siyempre nagkuha dayon kog plato, gibutangan dayon ako nag Litson Manok, isa ka hiwa, tapos gibutangan ako og loto, dayon taud-taud ako na siya gipainom og soft drinks mga idol og gidugangan pag ginako ni siya og Litson Manok ani mga idol. Wala lang nakuha sa video. O kani nagtiing nako sa soft drinks akong gihatag diha. Mas magpasalamat hinuon ta mga idol no nga naay mangayo kontrag kawaton no. Mas maayo nang nangayo kay aron nga proper jud kayo ang ilahang pangayo ba o mahatagan dayon nato. So mao na ni ang ato ang fountain, wala lang tay sounds kay delikado sa copyright music no. Nindot kini mga idol diri sa Pagadian City, sa wala pa nakalaag, laag na mo diri ay mawala ang inyong kakapoy sa panghuna-huna. Nganlan ilingaw-lingaw po ninyo iyong mata. Nindot gyud ni sila modela og design diri sa Pagadian City Plaza Los no. Mao diri ang ilahang mga tubig nga inigulbo musiga na kuyaw ning tubiga magsiga-siga man ay mga nindot kaya nga mga lights. Og siyempre para nga mugro kita no sa tuang Facebook upload og video kinahanglan nga ayo gyud ninyo og ihikaw ang pagsuporta ngadto sa imong content creator. Diri nga dapit sa mong pagbisita dinhi sa mga lights sa Pagadian City after na ni sa opening pizza size na ni sa Disyembre. Ang opening magud diri pizza 5 sa Disyembre, wala ta nakaanha diha pero di po ganahan man hagod kay daghan kayong tawo maghuot ra pud ta. Mao na nga nindot ianha diha after na sa lights on opening no. Mao ni ang Paskuhan sa Pagadian City nga medyo peaceful no, daghan po na peaceful na kay daghan po mga kapulisan nga nagabantay. So di na ako maglangan, salamat sa inyo ang suporta diri sa Id Art Vlog. Unta nga nalingaw mo sa ato mga funny video. God bless you sa tanan. Thank you for watching mga idol. Padayon lang gid sa pagsuporta. Siyempre yung kalimot diha sa pagpakilig sa mga asawa para nga malipay ko na sila. Mao ra gyud na ang importante diha atong lipayon ang ato ang asawa. Dre na po sayaw-sayaw kay diri sa Pagadian City. Naman sila contest diri unsa ba ni presentation man eh. Di na ko maglangay mga idol.